Good morning! Welcome back to my channel. Today is the church anniversary and we're preparing to go to church. So, uy! Video! Hoy, YouTube! Nay! Video! Kamong duha! Video! Video! Nahamos na. Ako unta kami. Naato mo dito, oh! Picturean ka mo. Lo! Formal kere Video ba? YouTube na panitan na. Yan na ka, video. Pato kamera ay magpa-picture ay. Pre pa na ba? Murag vlogger. Hi! Hoy, video, video. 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 Lihan na biyan mo. Ay, naik ka mo lechon ha. Saya may lechon ay dahil sa baboy. Aman. Susod man. Ano, tiil. Titingog lagi. Karon. Hi guys, subscribe. Welcome to my vlog. Unsa to? Hi channel. Video na tong ice cream. Uy. Kurut na di ay. Ay, ihatag ni mami niya. Wala ice cream? Oh. Ingon wala na daw. Ingon si Remy nag-uol. Unsa? Wala na. Nay, ha? Okay na ka dong? Uy, uyaw. Man. Nindot ni magpirme da. Look. Nindot ni magpirme. Ano yung ginoon? Burik na kita para asal. Oy, naibata. Ayaw ma. Isam na. Ba't ikaw ka sana ba? Alam ka ba anyway? Hila ko na nito. Nel! Sige na, gana, Nel. Ang buntis ko na, i-priority. Senior citizen ang buntis. Hinay ko naman dito. Kuya, lingi saya kay video. Ako gi-video nel. Linya ba? Hi.
Ice cream nang, ikaw nang. Day. Wadlo. Angeli. Loh, video. Pa. Mana mo ice cream pa? Mana? Video, video. Video ma, video. Pwede mo dito ay picture. Ma. Ato. Picture. Nah, dito no, dah sige. Picture. MC video. Ah. Ah. Video. Thank you for the malami nga limpo. Limpo. Lami ka na pusing na to. Tara na. Pusing na ba kay picture ka? Picture. Ano ko palo na di pasiyaw. Video. Hello. Hello. Yoy, ang mga kabataan ko, mga kabataan. Alia. Ayaw ni magpirmi, ice cream, inasal, grabe. Oh. Yeah. Kaliit, sunod, nakakapon. Tawag ka, baso. Baso. Tanawon dia. Dong, imo cellphone na, biyaan to. Look. Mineng. Video. Nag-ilog sa ice cream. Ha? Nag-ilog sa ice cream. Sama na, isda. Good Lord. Wow. May vlog. Vlog biya ni. Post man ni sa YouTube. Look. Look. Adolo. Lagi na si Kuan, Charmin. Tinawa. Video. Ha? Tinawa kayo. Guwapa kayo. Salamat ah. Hi guys.
Ano? Kitiyo, ano? Ang sama na ba? Ice cream. Ikaw, di palinya wa? Oo, kung ba niya? Aduh, ma. Okay, tama sa ako. Diba, papunap na yan. May pamilya. Dato di ay ato sa Luyo pa. Dito sa Luyo. Adi ato ka. Ah, dito.